Hello ninyo tanan mga bay, kumusta? Kung kilay wa na. Wala na naati manig, paningot man kog maigod. Nagpaabot ko sa kong giluto, mga kaon sa ko'y gutom ko. Kung ang sudan, kaliritang manok, pinakapaborito sa kong amo. Nga babae, nga pagkaon nato is kaliritang manok and adobong manok. Puro manok, no? So, wala pa na ako sila patilawa sa laing putahe nato. So far, kani pang duha ka putahe nga akong gipatilaw sa ilaha. Kay usahay ma-request man. Ito Pilipino pod, mana man kong amo, no? So, gusto ko lang mag-hello kay Triple JC Castaneda and kay Lilibeth Panara sa unsa niya sa tuang mga commenters, mga active commenters ako ang YouTube channel o sa tanang mga nag-subscribe sa akong YouTube channel kana akong gi-share sa atong timeline nga kani aning bag-o lang mo na akong original YouTube channel bag-o lang jud ko naka unsa ni naka kuan din ha kay daghan pa kay mga proseso nga unsa ni pagkahimuon basta taas kay video daghan pa kay kog fill upan no. So hinaot nga suportahan ninyo ang YouTube channel. Malingaw tang tanan and ingon magud sila nga makasapi kuno ta diha. So matras lingaw ta. Masapi kuno ta diha basta maka 1 million viewers ko. So kano sa pa ako maka 1 million viewers no. Bisan dili ko maka 1 million viewers na malingaw lang ta and unsa niya suportahan ninyo ako ang YouTube channel. Daghang kay salamat sa mga Tagalog usab nga mag-request og Tagalog. Daghang salamat. Kay ganahan sila sa kong simod, balag wa sila kasabot. So sunod na lang sila sa kong simod nga sige sayaw. O gasta ang akong kilay, labos tanan ang kong ilong. Ito mga unta ninyo mga bay. Pesta karon sa ako ang yutang natawan. Ang Manlabay Uno. Happy Fiesta, Manlabay Uno. Hello sa amuang barangay captain diha si Leonilo Abihiro. Hello. Hello call. Hello Kap. Ug sa tanang barangay unsa ni? Ug sa tanang mga kagawad ug sa mga barangay Tagay barangay Tagay, mga barangay Tanod. Usa akong amahan sa mga barangay sa miyembro sa barangay Tanod no. Hello niyo tanan diha, happy fiesta. No. Hapon wala na ko nakakuan. Kaya nga ni. Wala na ko naka-online, wala na ko naka-reply ninyo kay kapit ko sa bay, nalipong jud ko bay. Abot din he. Kay nahapit man mi gahapon sa kuan. Gamay diri nga palitanan. Nga tindahan kay wala na lagi orange. Fresh nga orange bakit buntag mo ni sila diri magpakuan og unsa ni orange juice fresh nga buntag sige sayaw ni akong abaga ano kada sayaw mo ni abagan lang ako sige asuwat kay kada buntag ni sige anak sa kuan orange mangga mga unta ninyo. Ato nang hapit mis tindahan so namalit mi unsa mga kinahanglan nga putas na makyaw na mahinaw na kung tatay. Makyaw na mga unsa ni mga putas tag sa karton. Ito ba abot naman diri nang hipos pa mi tanan ng orange. Hakot sa mga bag nga piting daghan na daghang mga dala duha ra ka adlaw murag isa ka bulan dito. Wala, sige lang hinakutay yung taon. Hindi pinabuhi lang, basta weekends. Halang hinakutay sa mga gamit. Pagbalik, hakot na po. Kaya dyan. Yun. Nahuman na may pahuway gamay. Taon, nangabot na po ang kuwag. Nauna mamig uli. Taon, nangabot na po ang kuwam. Ito niya. Ang inahan ang duha ka batang bayi dugay na bianing kaldita do pa ning di man naman dagay ka adlaw ang milabay pero okay pa man kay naaman sa rep init na ako amura na magbag-usab ngaon ta ninyo ang pinabuhi sa tawo layo ng taan ni
Gutom juga sabta nang luto-luto ko dito sa ilang kaon. Ilang baniud to karon pizza. Eh, pizza, upat ka klase nga pan. Dayon, katong karniro. Dayon, duha ka klaseng kanon. White rice ug Egyptian rice. Katong itong itudlo ninyo. Isa pa. Then katong steam nga mga utanon, mga amahan. Mura. Hindi mamaura no. Dali akin na maman ako karon. Man ako kaon. Kusgan ako, birada na, arangkada na ni karon. Taman-taman. Kapit kay ginah buntag. May pagay ito ba. Kaya buntag na lang jud. Ang kinabuhi sa FW. Da buntag labi pa kay katug. Pero kinahanglan na mabangon dagan-dagan. Para sa ekonomiya Pilipinas. Naunta ninyo. Hanggi kong amuan eh. Request sila escabeche. Luto anong escabeche. Paborito ka ng escabeche. Yung escabeche ba? Nganta ninyo, bahukan na mo diya, ang magsalot ha. Dagan isudan karon sa amuang kuan. Ang lugar. Kay kuan, sa ni piyesta. Kumusta na ba ka itong kuan? Mga apil sa indigent sa kuryente sa amuang lugar. Naunsa na ka? Wala ko kapangutan na. Unsa na ilakaw sa panahon? Libreng pa kuryente. Para sa mga pobre. Libre ko no. Pero daghan ba ko gibayaran. Proseso. Ito pag uli na ko. Libo ka pinagay ito kung nagasto. Libre nga. Gasto pamanday ka. Pero okay lang. At least gamay ra. Kaysa magpataod sa kagalingan ng mong kuryente, mahal ka yung gasto. Katya mo aray mo gasto, libre na to siguro tanan. Matud pa nila. Libre na to kuan. Mga wire, suga, pintador. Itom. Limot mo kung kaon gahapon. Dali. Ito. Una nang tagog kaon. Sus. Gusto naman mo ulit. Dali na po. Dagandagan na po. Siya yung kinabuhi. Ini akong pag-video. Kadyot ramang kaayo ni. Ang trabaho piting taas ha. Yung video-video. Pira ni ka oras. Ang oras, iabot sa ka-oras. Minuto rin eh. Man eh, kabad-kabad ko ni. Nya, mag-reply ko nyo. Nya na po dapit. Bawalay time na ko. Hindi po tanan ma-replyan tanan ako. Pasaylo atin ko ninyo. Okay. Saan? Buyan na akong cellphone sa hay. Nakatuog na ko. Isadahan, salamat. Good ninyong tanan.
Mani magluto na ko. Hindi naman lakaw sa panahon ni karon. Kaya ano na lang ni tanan. Kaya ano na to ni tanan. Para mulahutay ta ani atong kuan, akabutas missing line. Dahil salamat ni tanan. Nalamdagan ang magsamot akong hunahuna. Uglamhan. Sa inyong mga sa inyong mga comment. Salamat. Super salamat ni tanan. Dayon na tas tong kinabuhi mitas kaya pa nato Padayon nang gyapon ta. Pailog lang ta ni taman-taman. Mo naman niya itong kuan papel din sa kalibutan. Pailog lang kita dire. Sa man di man itong lugar. Nga salamat ni tanan. O may kaon. Sinaw na kay kong plato. Magluto na ko. I love you all.